Nakabot sa 1,106 ka mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program Con 4 Peace ang skills training nga gipahigayon sa Department of Social Welfare and Development kin DSWD Region 11. Kini nahitabo kaniadtong Martes, Abril 21, tuig 2026. Subay sa gipagulang dato sa Department of Social Welfare and Development kin DSWD Region 11, giila ang mga migraduar sa maong training maogikan sa Barangay Bagyo Proper, Barangay Carmen, Barangay Kadalian, Barangay Gumalang, Barangay Malagos, Barangay Tawan-Tawan ug Barangay Wines. Usa sa mga gitun-an sa maong ihap sa mga benepisyaryo ang food processing o basic household sama sa paghimo og dishwashing liquid, fabric conditioner o liquid detergent. Usa sab sa anaa sa maong programa ang product display sa pipila ka mga produkto sama sa special alamang, skinless longganisa, banana chips, mayonnaise o homemade ice cream. Gani gawas sa paghatag og sertipiko sa maong mga nakahumang benepisyaryo, nakadawat sab ang 200 ka mga babae sa Barangay Gumalang ug kababaihan ay may ayudang pangkabuhayan at White Glow Assistance kun Kapwa Award. Gani pinaagi sa padayon nga koordinasyon sa Department of Trade and Industry kun DTI Region 11 tumong niini nga makahatag og ideya sa mga benepisyaryo pinaagi sa susamang kalihukan aron makatuon o gilayong magamit nila kini sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Tungod niini malipayon og mapasalamaton ang maong mga benepisyaryo sa ilang mga bag-ong nakatunan aron kini mahimong pamaagi sa pagsugod og negosyo. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Gretchen Igot, Tatak, Aramen.